Hello everyone, so I'm back. Charles, I'm here. So baga mataog salad, fruit salad na simple lang kaayo natay saging dire, hinog din siya, pero green lang yung color. Then natay duha ka apple, and then ito butangan og cabbage siguro. And then ay kinutskus na daan na sa tawagan nila ito siya color no, mura nag brown ang color sa ato ang avocado, pero maglamian pa man na siya. So muna siya na avocado na atay cabbage, and then natay saging, and then napitay apple, and then natay delis na gatas, delis, and then syempre nga itong Nestle cream, din siya sponsor, bikin naman Nestle cream. So kung naghugas ting ato ang apple, ito ang slice na atong apple. Apple. Igang ko sa kalibutan. Well, nagtatad ko ni Kawan. Gato ito ang akong sangachi. Second apple. Pwede siya butang ang buongon. Charing. My favorite ang atong cabbage. Siya, buongon lang. Dili, uy! Pag sure. So next, ang atong cabbage. Hindi ko sure kung sa kahilasa, no? Lami ra ba kayo nalanon ang cabbage? My favorite po na adik og cabbage. Og ang mga rabbit na adik og carrots. Ako na adik og cabbage. Sakto ba carrots? Tangkong mo lang kinaon og rabbit din sa Pilipinas, di man carrots. So ato next na itong saging na ducks kaayo. I love ducks banana. Basta ducks siya. It's yummy. Paspas kay kumutad-tad no kay saging man. Humok naman ang saging. So kaya rin mo lagi gahi-gahi na siya nga saging. Ingan na mo ha. Ducks ka saging. OMG! Dili kita kasaba ni kag ani mga nahurot yang saging. So wala na nabilin kaya gina siya kay mara lagi ni siya og hilaw fa. A few moments later. So, muna ni siya nga akong mga hiniwa. Natay cabbage, natay banana na dago. And then, naputay apple nga gamay. Ako na lang idugang isang Nestle cream o ang gatas. Then, muna siya, pwede na siya kanon. Ready to eat na siya. Or pwede na mo magkinan-anay, di ba? So, ako sang i-open ang ato ang Nestle cream o ang ato ang delis na condensada. Tomorrow.
So, na open na siya. So, ready na itong ibubo. Ayun na mo pag-expect ka natay cheese or raisins. Sila kay pinubre rin tao ni. Pinakalit-kalit na ako ng video-video gani karon. So, again, don't expect. Wala lagi na cheese. Wala lagi na raisins. Hindi pa ginarti. Kadili ka mukaon. Ako ang mukaon. Okay? Sharing. More cream. Nestle cream. My God. So, ako siyang undangan. Then, ako butangan o gatsazay. Diba? Dami nang magatas, no? Dami inom og gatas na fresh from your husband or your boyfriend or escabeche. So kana sa din atong sagulon. Dami inom ganun video pa man sa ingana. Isa yun naman kayo gamunang salad or fruit salad like da. Ano din magbuot ka? Charing. Mayo lang ang po ni, di ba? Pila ko maka 1 cent kasi atong revenue diha basig na maka $1 di po dabi sa atong revenue mayo na lang, di ba? So nanatay pang $1, pliti pa doon tagbilaran. What di rin gani kaabot og pliti pa doon tagbilaran kay ang pliti pa doon tagbilaran is 50 pesos. Nya ang $1 is dara may exchange og $1 around 47 or 48 pesos. So kuwang ra, di ba? Munang panan mo sa akong video ba lain lagi mo. Charing lain. Namugos ba? Bitaw. So daghan siya mong salamat for watching my video. Ako lang ni siyang tilawan and then ug tabang sa akong dungagan og cream and gatas. And yeah, ako ni siyang isod sa refrigerator. Ako ipabugnaw. And then ready to eat na siya. Daghang salamat for watching my video. Charles M here. Virus.